pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani-ana usab kita sa ato buntagong tulumanon ang sliced bread. Enero 16, 2026, Viernes, Feast of Saint Joseph Vaz, an Oratorian saint who was accorded the title of Apostle of Ceylon. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 12, nagsugid bahin sa pag-ayo ni Hesus sa usa ka paralitiko nga nagkanayon. Samtang si Hesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa 4 ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kag Hesus. Busa, giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Hesus ug ilang gituntun ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Hesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod dito nga miingon, "Nganong nangahasmon siya sa pagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog sala, gawa sa Dios lamang." Apan nasabtan dayon ni Hesus ang ilang gihuna-huna. Busa miingon siya kanila, "Hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon bangon dad-a ang imong gihigdaan og lakaw? Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gipunit niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Pamalandong, sa nakita ni Hesus nga dakong pagtuo ni ining upat ka mga lalaki nga higala sa paralitiko, iya dayong gihatagan kini sa pagtagad. Sila ang mga higala nga nagkatod sa tao ngadto kag Hesus aron niya ayuhon. Dili lamang sa kaayuhan nga pisikal, apan ngadto sa espiritual, ug pinaagi ni ining iyang mga higala na dungog niya ang makapalingkawas nga pulong sa Dios. Mangutana kita, ngano ang unang pulong nga giingon ni Hesus sa paralitiko mao man ang pagpasaylo sa iyang mga sala? Nganong wala man siya sulti hidayon ni Hesus sa pulong nga bangon, dad-a ang imong higdaanan ug pauli na? Nganong ang sala man sa tao ang gisentro ni Hesus? Kay nasabtan ni Hesus na kining tawhana nanginahanglan og mas lawom pa nga matang sa pag-ayo, usa ka espirituhanon nga pag-ayo. Kay aduna siya espirituhanon nga samad nga kinahanglang ayohon sa dili pa ang iyang pisikal nga kakulian, ang iyang pagka-paralitiko. Sa panahon ni Hesus, daghan ang nagtuo nga ang sakit o pagkabaldado sa usa ka tawo resulta gayud sa iyang nahimong sala. Gipanghimaka kini ni Hesus nga walay kalambigitan ang sala sa tawo ug ang iyang sakit. Gisalikway ni Hesus ang maunilang pagtuo. Nagnit, gipatuo ang paralitiko sa mga tao nga ang iyang pagkabaldado resulta kini sa iyang mga sala
o nga gisilutan siya sa Ginoo. Gusto ni Jesus nga hupayon siya pinaagi sa pag-ingon nga dili tungod sa sala ang iyang kahimtang. Wala siya siluti sa Dios. Kung aduna man siya sala, kini napasaylo na ug wala siya kalainan sa ubang tao. Ang mga kalisdanan nga moabot kanato bisan unsa pa ang dagway niini, dili gayud ti mailhan sa kasuko sa Dios kanato. Ang Ginoo anaa kanunay uban kanato sa atong mga kalisdanan o pagsulay, nagtabang o nagpalig-on kanato. Iyang ikapakita ang iyang presensya pinaagi sa kaayo o kamaluluyon sa atong mga higala o silingan. Sama sa pagpakita sa Dios sa iyang presensya ngadto sa paralitiko, pinaagi sa kaayo sa iyang mga higala nga nagpas-an kaniya ngadto kang Hesus. Nagpahinumdum kini kanato na ang pagtuo sa uban makahimo og paagi aron makatagbo nato ang Ginoo kung ang atong kaugalingong pagtuo nihuyang. Sa atong panaw sa pagtuo, kitang tanan nagdepende gayud sa usag-usa. Gisuportahan kita sa atong panaw padulong sa Ginoo pinaagi sa pagtuo sa uban. Ug ang atong kaugalingong pagtuo nagsuporta usab sa uban sa ilang panaw padulong sa Ginoo. Magpabilin ang atong pagsalig ug pagtuo sa uban. Sama nga ang uban mag-agad usab sa atong pagtuo. Gibunyagan kita aron mahimong bahin sa usa ka komunidad sa pagtuo. Adunay mga higayon nga ang matag usa kanato pagapasanon sa mga sakop ni ana nga katilingban, ug adunay mga higayon usab nga kita na usab ang mutabang sa pagpasan sa uban. Usahay may sama kita sa paralitiko ug sa ubang higayon may sama kita niadtong mga nagpasan kaniya. Kung gusto nato nga makatagbo ang Ginoo in all His giving power, kinahanglan nato ang pagtuo sa usag-usa. Gitawag kita sa pagpasaan sa mga palas-unon sa usag-usa. Kung kita matinumano ni ana nga tawag, atong gipahiuyon ang atong kaugalingon kang Hesus nga nag-ingon, "Doon kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o nabug-atan o papahulayon ko kamo." Ang Ginoo naglantaw kanato aron sa pagtabang kaniya sa pagpasan sa mga palas-anon sa uban o pagdala kanila ngadto sa mas dako nga kahimpitan sa kinabuhi. Ang matag usa kanato adunay taas sa pagtabang sa uban aron madungog nila ang makahatag og kinabuhi nga pulong sa Dios nga gisulti kanato pinaagi sa iyang anak nga kauban nato hangtod sa katapusan sa panahon. O sa katapusan, igsuon, aduna kabay higala o kaila nga dili makahimo sa iyang kaugalingon? Unsay tabang nga imong nahimo o nabuhat o pagabuhaton? Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata, ug kana ang pulong sa Ginoo.